ba pero bisa nun sa akong kaswag video pa. Lain gani murag sila. Lain gani siya lasa dun no na siya lasa na kuan. Durian na siya. Okay ra daw isa lang. Kani dili daot, iya kani daot. What's up pre? Uy, ikaw may na kumusta ang buhay-buhay? Maora gihapon gasigar gihapon na mata sa kamaro. For today's video pre, anhiyo na sa nato na itong isa ka kliyente pre. Mag-business monitoring rata karon, dili ta maningil. Dugay na po ni nga client sa mga pre, duha ka cycle na po ni siya. Magtulo ka cycle na ni siya karong sunod August pre. Tulo na lang ni siya ka payment pre. Pagkahumana na i-process na po na mo siya for renewal. Gikan kog ikulan ani pre kay nag-CIBI bugo sa amo ang bag-o nga client. Kunya karon pre padung na sa tagbangkiruhan. Ang negosyo ani pre tigbaligya durian, mga prutasan, pumiluhan ug mga candy pre ba nga pang-export bitaw padong Cebu, padong Manila, mayon ana pre ba or padong Marayag or basin asa ka padong basta pwede na to madalas to mga pamilya bitaw nga mga candies pre. Nagdali-dali na ko ani pre kay hapit na alas 3 ni. Kay pagpatong og alas 3 pre, aw ikaw naman akong patungan ana. Tais. Kay pagpatong og alas 3 pre, largo na mig-office ana kay mag-Cricom na pod. Pasabot sa Cricom pre kana mag-credit committee ba para sa mga new client kung aproban ba na nga loan or dili. Mao na ipasabot sa mong Cricom. Diri nga part pre sa Davao City, mao ni diri ang Magallanes, sikat-sikat na po ni siya sa Facebook pre. Kay gina-video ni siya diri dapit nga side kay gwapo og plaster ba niya ang view pod partang gwapuha. Murag ako. Og downtown lang ang hiskutan pre diri sa Davao City. Dili na ta basta-basta masaag ani. Kay naswito na ko sige lipot-lipot balik-balik ning iriyahan ni. Diri pre pa San Pedro Extension na gyud tani pre. Unahan ani bangkiruhan na. Diri ra nimo makita sa bangkiruhan ang mga barato nga mga gulay ug mga isda pre. Maong ikaw og naka sa Davao City karon pre og gusto ka mamalingki diri na sa bangkiruhan na wala na pati ang bangkiruhan oy giapil na og promote. Maong igang na kining Davao City pre, grabe na kahaot kay daghan makigsigig promote. Ang nakalisod lang po diri sa Davao pre kay kung mag-park ka diri maglisod kag asa ka mag-park kay taga-park nimo diri J5 or 20. Maong na diri dapit pre nangita kog asa ko maka-park nga libre ba naunsa namang kagidakuan beta ng 5 no nya. Ato lang po nang ihatag sayang man po di mangita ta diri ka ng libre ra pre o suksok ta ning kilid pre. Danhi pre padong nako sa akong client pre og sa wala nako magdahom pre naapod siya mga client mga namalit pre ba nga wa nakagusto si durian pre ba pero ang gitilawan ang durian ani pre lami kay durian pre. Pitik atik ra gito sila pre nga wa daw lami kay pardi ka bayan. Diskarte ra gud gihapon minaro pre ba. Wa lang nako na videohan pre nga nitilaw ko diri nga part pre na to namalit tong mga babae dinhi. Imo ayo tanawang naon. Bye bye. Hangop da ba? Ay nakaroon ka ako. Hangop ba kanang oras na? Dilawi gani no. Dilawi gani para may bawal sa. Bayad pa nga. Aswang na kay durian ba pero bisa nun sa akong kaswang video pa. Lain gani murag sila. Lain gani siya lasa dun no na siya lasa na kuan. Durian na siya. Okay ra daw isa lang. Kani dili daot, iya kani daot sa bayran namo ning daot di namo makaon. Kani dili gani. Ako aswang kay durian nung sa palalasa. May kwan bisag kitsa patilawon ni mana. Eh.